Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. May buntag sa tanan. Karong adlaw, March 31, akong gisaulog ang akong ika-41 nga kasumaran sa ako ang ordinasyon sa pagkapari. Iordinahan ko sa pagkapari, March 31, 1980. Sulod nining santos nga misa, duyogi ko ninyo sa pagpasalamat sa Ginoo sa gasa, dako nga gasa, ang gasa sa pagkapari. Ingon man, duyogi ko ninyo sa pag-ampo nga unta, magpabilin ako nga loyal o matinud-anon sa ako ang pagkapari. Aron mahimo kitang andam nga maghalad ining santos nga misa. Ato karon nga hinumduman ang mga kasalanan nga atong nahimo ngadto sa Dios ug sa atong isigkatawo. Ug ato ang pangayoon sa Ginoo ang iyahang pasaylo diha sa atong hiniusa nga pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako ug dakuyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gampo kita, O Diyos, nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak, tungod ka namo, aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway. Itugot ka namo nga imong mga alagad, nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kinaamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogigan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giabrihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Ibatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagruwa kanako.
kay mitagbang kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ko maunsa. O gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantiles. Ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makigaway kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay moingon nga sada nako? Mga dunot silang tanan sama sa biste o kutkuton sila sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Naimo akong sinalikway sa akong mga igsoon, o sa kalangyaw alang sa mga anak, o sa akong inahan. Kaya ang kasilag alang sa imong balay, nagautot ka na ko, o ang mga insulto kanila nga nangalipas kanimo, natingob diri ka na ko. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing ug naluya ako. Nangita ko nga may maluy unta kanako apan walay bisan usa. Mga maghuhupay wala ko hikaplagan. Hinoon gibutangan nilag apdo ang akong kalanon ug sa akong kauhaw gitagan ako nila ug suka aron imnon. Daigon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit. O gimayaon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa, kamong mga mapaabsanon o pagsadya kamo nga nangita sa Ginoo. Malipay unta ang inyong mga kasing-kasing kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabus o ang mga iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, kaya tayong natunggod na tibaga ako. Verso sa dili pa ang Ebanghelyo. Yukbuan ta ang atong hari, kay siya lamang ang nagpakitag kaluoy sa atong mga sala. Ang Ginoo manakaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadaguan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo og ihatag kaniya. So kaniya tong adlawa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga way patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Hesus mingon kanila, adtoan ninyo ang usa ka tawo dito sa siyudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras. Ang akong mga tinun-an og ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang gihingon ni Jesus kanila, o gihikay nila ang panihapon.
Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, mingon si Jesus, sultihan ko kamo usa ka ninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan, mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay, sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa lang untag wala siya matao. Si Judas ang mabudhion mingon, magtutudlo ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo. Ayong buntag, pag-usab. Buntag, Monsenyor. Naminaw ta sa Ebanghelyo nga gibasa karon niya, siguro makasaway gyud ta ni Judas, no? Pagkasuod nila ni Jesus, usas siya sa gipili nga 12 nga mahimong iyang mga barkada, ha? Kabarkada naman nila. Yani gibudhian niya kining iyang suod nga higala, ha? Iyahang giluiban kining iyahang suod nga higala. Manangin ko nga makasaway gyud ta. Grabe naman. Panuna ta mo padayon og saway. Ato biyang hibaw-an nga usahay mapariha ta ni Judas. Nga siguro makalitan mo nga moingon ko nga usahay pariho biya tang Judas. Mao na nga dili ta magpataka og panaway. Namuingon mo, sa man ako pagkahimong parihang Judas? Wag ba na ako siya ibaligya? Doon ay pipila ka paagi nga mahimo kitang pariho ni Judas. Na ipipila ka paagi, mga pamaagi nga ato di ay nga giluiban, ato di ay gitraiduran ang atong Ginoong Hesus. Una, kanabang maminaw ta sa nindot nga mga pagtulon-an ni Hesus, kanang maminaw ta sa iyahang mga nindot nga mga gitudlo, mga nindot nga pulong na makadayi gani ta. Apan kung wala kita magtuman sa iyang gitudlo, na kung wala ta magtuman sa iyang gitudlo, ato siyang gitraidoran, ato siyang giluiban, di ba? Muna'y una, kung wala ta magbuhat sa iyang gitudlo, nahimo kitang traidor, nagluib kita ni Jesus. Ikaduha, kung wala tay pagpakabana sa uban, kung sayon lang nato dauton ang dungog sa uban, kung wala tay pagpakabana sa panginahanglan sa uban,
nahimo kitang traidor, nahimo kitang maluibon ni Jesus. Kay unsa man ang iyahang gisulti? Unsa gani ang inyohang gibuhat sa labing ubos sa akong igsuon? Inyo na nga gibuhat ngan hinako. Hala, umandi ay. Ingon mandi ay ni ana, siguro maingon ta. Pantinood na. Sa ato pa, nahimo kitang traidor, nahimo kitang magluib ni Jesus. Kung wala kita'y pagtagad, wala kita'y pagpakabana, unsay bati, unsay uban, wala kita'y pagtagad, wala tay pagpakabana sa mga panginahanglan sa atong mga igsuon. Ikatulo, kung wala ta makapamunga o mga maayong bunga diha sa ito ang kinabuhi, nagloob, nagloib ta ni Jesus. Ha? Daghan ang gitawag o mga nominal Christians. Kana bang Kristiyano sa ngalan lamang? Apan dili Kristiyano sa buhat. Kung ingon kita ni ana, mga nominal Christians lamang, eh nagloib kita ni Jesus. Kaya ang usa ka maayong nga Kristiyano dapat makapamunga o daghan ng mga maayong bunga. Kung tinuod kita nga Kristiyanos, dapat makapamunga kita og mga maayong bunga diha sa ato ang kinabuhi. Ug mao kana nga ang atong mga buhat kinahanglan magtug-an nga kita mga tinuod nga mga Kristiyanos. Otherwise, wala kita'y mga hinungdan nga mga Kristiyano. Wala kita'y hinungdan nga mga Kristiyanos. Unsa to ang gilarawan sa atong Ginoong Hesus diha sa Ebanghelyo? Tungod kay wala makahatag o bunga katong kahoy nga igera, kada tuig, nagbalik-balik ang Ginoo, pagsusi, kung nakapamunga ba ang kahoy niya. Wala man, misugo siya sa pinialan nga putlon. Hala, putlon ang kahoy nga dili makapamunga. Huwag, nindot kayo ng pamalandungan. Ilabi na nining panahon sa Semana Santa din usa sa mga major characters in nunta sa Semana Santa si Judas. Nindot kayo nga pamalandungan ang ato ang pagka Judas usahay. Ugmuhimo kita og lakang pagkorek sa unsa man nga sayop. Nga unta mahimo kitang tinuoray gyud nga loyal sa atong Ginoong Hesus Kristo diha sa atong kinabuhi. Amen. Mga igsuon, nagkaduol na ang Pasko sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita nga madasigon sa Ginoo aron kita nga nabunyaga na ang tibuo kalibutan, mudangat unta sa pagpakigambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala kanato ni Kristo
pinaagi siyang pag-antos, kamatayon o pagkabanhaw. Ug maingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga silang abunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta diha sa pagtuo ug kahibalo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga silang walay mitabang ug biniyaan, katagan unta sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga silang nga nag-antos sa kasakit ug pagtintal, maligon unta sa grasya sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa pagikalamot sa atong kagulingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuunan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O amahan, kaluy-i ang imong simbahan diha sa iyang mga kinahanglan. Dungga ang mga pangamuyo nga among gihalad sa tibuok namong mga kasing-kasing. O gayaw gayod biyai ang katawhan nga nakigambit sa imong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini mga sakripisyo gikan sa iyang makamot alas pagdayeg pagmaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok ni Santos kasimbahan. Dawata Ginoo nangamuyo kami ang gasa nga among gihalad kanimo. Makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhi niining mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak nga among Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga ato. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayig sa imong kahalangdon
ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari.
Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco o ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Thank you.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kinimaw ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Agampo kita. O Diyos nga makagagahom, tuguti kami pagtuo sa hingpit. Ngay mo kaming gihatagag kinabuhing langit nun, pinaagi sa kamatayon sa imong anak. Ug lig-una ang among pagtuo, ang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dada ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapaungorong Amahan, midangog kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami ngayong mong giyahan ang mga tao ng gitugyanan sa pagpangita o tambal nini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa pangluwas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluloyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o gunauna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad o panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampusab kami alang sa mga naigo nini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipri sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpuhulay kanila nga mitaliwa na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta ka namo sa kasdanan, karon o magdala ka namo sa pagkakabig o kasantos.
Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios ang tud sa kanturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nginahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman, o may-mayaw na kulahan nga berhen. Amen. Umahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Mahal mo kami. San Jose. Mahal mo kami. San Rafael Arcangel. Mahal mo kami. San Roque. Mahal mo kami. San Lorenzo Ruiz. Mahal mo kami. San Pedro Calongsod. Mahal mo kami. Santa Catalina de Alegría. Mahal mo kami. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios. Kami mapausanong nag-ampo. O ikaw o prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa kahom sa Dios. Magtambog sa impyerno kang Satanas. Uban sa iyang dautang mga espiritu. Nga naglibot-libot sa kalibutan. O naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, amen. Guardian Angels Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide, amen. Dayon ang santos nga ngalan. Dayon ang santos nga ngalan. Dayon si Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Dayon si Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Dayon ang ngalan ni Jesus. Dayon ang ngalan ni Jesus. Dayon ang mahaloyamot nga kasing-kasing. Dayon ang mahaloyamot nga kasing-kasing. Dayon ang yang bililhon o yamot nga dugo. Dayon ang bililhon o yamot nga dugo. Dayon si Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus, diya sa santos yamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang paraklito. Daigon ang Espiritu Santo ang paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigon ang ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Señor San Jose. Daigon ang putli o yamot nga esposo nga si Señor San Jose. Daigon ang Dios diha sa iyang mga anghel o mga santos. Daigon ang Dios diha sa iyang mga anghel o mga santos. Oh,